bagag ko nga duko. Kapin niya di nga duko. Kunakin niya na. Okay na lansonis magayam. Okay na. Di na may bagag nga lansonis. Okay. Lapo-lapo maray. Okay, tinana. Haji ni? Yan. Ayo, pugita. Oh, pugita. Ano nom dito? Hindi ko alam po kung sinakain siya. Ako malamig. Wala pa yawan di ba batit lang? Ano dito ate? 250. Ya, toy. Mga 250 sir. Batit lang. Kalambutan sir. Ha? Ano yun sir? Ano? Pusit yan? Oo, kalambutan yung ganyan. Ay, kalambutan. Ito na ko tayo na totoo agad. Mila. Nya nga. No kaya mo di so mangala kayo. Daya rami dan takilawon di nagduma. Dapat chilo tayo yan. Dapat chilo. Dawit ko di kutsilyo nga may isa. Ate na ate. Tag manok. 250 200 sir. Kilo? Baka 3 kilo mo dati yan. Sa mga duwa lang. Kurang na duwa. May 500 data, nagtakal. Mga duwa lang sa Ano, kurat. batit lang nga. Ano, may lambong ate sa bumasok. Ay. Wala nga nagkulbot siguro ako. Ambot sa ka. So, babada na kulbot sa mga nahubor. Nay, tali sulong mga kanay. Duha ka buwan. Kaliap sa. Mga bali nga bawasan? Katong mo sa akin. Patilanin sila. Apa yawan ti bababas? 625, 600 yun lang ate yun. Ambot besit. At ini Ataba basi. sakto. May sakot pag surok. 350 sa. Nya luto tayo kita. Kakapos mo naguri ka? Naguri ka? Nya pangluto tayo tabaw. Mabignat sa bawan. Adobon ta kita duma, ta sila duma. Kasi daw mabalit. Grabe takilawan. Ay. Tingin-tingin muna kami rito. Layalay na lang 120. Mamon na. Hindi na lang hindi. Ano? Pagi. Jadi ganay gamak kamadi. Ganay gamak kamadi. Kabain si tinanakan ba? Ha? Ngapay? Taat, sige tikot ta. Kapit ta siya. Hindi man siya. Ito sa bali mo kon. Nga. Masip sila. Ha? Ay banda dyan. Kasi naman. Tilapia balot na kita tatab. Papalinisan na sa. Awan nga mo magtilinisan dyan. Ay, lambong lang aja yan. Lambong mo, tapos makilawa-kilawin mo. 150, 150. Yapay. Ay, madikan yami da ito. Ah, excuse me ako. Marok. 120. Ayan ni boss. 120 na lang panday. Bata kayo. Naglayng nag-share pat pinapintas pero nagkapsumit. 120, 130. Grabe. Ayun na lang. Nya. Yan na dyan. Jay, Kape. nagkastatay di ko. Kastama na. Oh, 120, 130. Maganda ka sa dasar, tago kami natin padang na pag-ugamin sir, sumapa. Masitsida ka talaga sir. Kasi manong. Kakamanok ka ta. Manok tayo.
Adobo. Kakamanok. Ano yung nilawak ko? Laban na, dalawa. Tari-tari. Ko ah. Ayan no, matigayam kanya na dito eh. Matigayam kanyam sa. Mabalin. Nagano harap. Mawawak ko. Pinagaktiwas. Pekot tayo din sa pupunan. Tanong tayo obligaton. Puro kanigit. Wala. Naimiwas di kanigit kami. Awag ikan nawan. Kanawan. Mano ba yung sa kilo? Ang nga 100? Mabalin pa yung katadya yung kukunan. Mabalin doon. Ganun ilan? Sanga pulong? Kitang tayo nung sa nakado. Awan, ito may sa pulong. Pira ka na naman ka to. Kaya tayo ibisin nata, boss. May 1 kilo dahil ta? Ita ka gudwa. Badak tulungot na eh. Basit ka na dahil ta, no ka? Ito yung kakatwa dyan dyan. Ay wanggaan tayo kakadwatan dyan nga. Bingayan tayo. Awisit tayo. Pangpulutan. Ito ba? Isang kakatwa. Ay, okay. Bayad na 120. 120 plus 60 is 180 less 30. Tapos papayaran na kat 50 tayo, nilinisan na. 200. Delikadong boss. Parata. Ang parataw eh. Ano uril? Ito ni. Sibuyas. Bitaw, sili. Dadak po mo pro ni. Pero dyan matigas. Hybrid. Yay, Ricardo boss. Sibuyas, bawang lang. Sibuyas, tining. Sag man sibuyas. 21 punta. Lalang nga matagpili ah. Kita matag, tinag mo manan. Ano man nang Mga pa yun tayo kami nakaplastikon. Ha? Hindi, dati kabel na dyan ko ata. Tanong ko. Sakto sa kantaran lang. Bawang nga eh. Ngatan. Bawang, kalamansi. Ay, ko dyan dadak ko na. Ada may bawang tayo? Laya. Baka mano lang ang ipon mo di jay. Laya boss. Akala kayo lang may isang ka support. Hindi may sakano support. Soy, kinayungan niya kada kisita di jay, mantika dapat da. Suka, soy. Kamatis. Chile. Nakamatisam. Bigay. Okay, inom ba? Kasi kamatisam adobo. Nag-picture di ka natawan di Ricardo ata. Sibuyas kita na pala. Awan. Nya baluto na di jay. Alangan i-adugok. Kamatis. So ngaro di jay isa kamatis. Napay. Bisa kamatis. Kamatis. Nya ti lauk na. Kamatis lang kan sibuyas. Yun tayo, dual to tayo dyan. Lumatang tayong tunahan. Sige na. Ninayon na na. Maditi agam gamit ti luyang, maditi ti adaluyan nga luto. Tapos lagi naramin mo kilawan, daluyan na niya, di ba? Eh nagpay kabil da mo luya dagito ikaw mga mabalinda pa di jilaya. Mga balin. Halap pipinaw. Facebook account. Ikan chili. Facebook account. Doon kamag. Paminta. Ikan kasta. Anan. Datoy? Pan. Mabalin na igisa. Sige sa tayo. Gisa kan kilaw, di ba? Kilaw. 120, sir. Wala lang katigas ko. Kasi sili. Bueno. Wow. Isa lang. Paminta, dapat paminta jay. Di paminta ka inay boss. Baka awan, jak sure. Yo, mahala ka. Kita dyan, nadagyan na lang lupa din kabil yun. 150. Wanan. Ayan. Mantika. Mantika tayo, nagatoy mantika jay. Okay na na. Ang pinapabawasan. Ah, tayo. Bagas. Bagas. So what we go out. So what we don't sleep.